What's up mga pahap, and welcome back to another video. And tonight mag-storytelling na pod ko ni Gabriel kay it's late in the evening na pod. Sa oras mga 9:48 in the evening and he is still awake. Nak, ready na ka mamina og storytelling? Huy. Ready na ka? Could you like pahayag the gamay? So, ang story na to karang gabi na is about sa manok o ang barbecue stick. Gabriel, una nga itong adlaw, Gabriel, na ay usa ka manok na gamay. Ang pangalan niya sa manok kay Chiki. Serious ka? Ang spelling sa pangalan siya Chiki kay Chickee. That's why Chiki. But you will read that Shiki instead of Chiki. So mabait ta sa gamay na manok ni Gabriel. Pag usa ka adlaw to, si Gabriel gisugo sa gawa sa iyang mama. Ang pangalan sa iyang mama kay sa Lorale. Mo tinahan din si Mama Lorale dayon nga kanang Gabriel, palit ako dito og manaman siya sugo og suka ano. Gabriel, palit ako dito og pati sa to Gabriel kay magsugba ta og manok. Yan ingon ta si Gabriel, asa mo ta og manok ma. Huy Gabriel, huwag ka namin. Gabriel, klaro ay mo na si Shiki kana. Mo na mo luto. Mo na ikaw nasa story karon ni Lorale. Mo tinabalik na din sa Shiki. Yung manana natin, Lorale ay kanang nak. Kanang palit ako dito kuan patis kay para natin luto usog bawon na manok. Yan si Gabriel dayon nga. Look, dili daw ko ni ipasugba ang manok kinaingon siya kana anak man siya. Ay mo din sa Gabriel dayon nga. Kanang mama unsa may kisa ay asa man tag manok wala man tay manok niya din si Mama Lorale dayon nga. Kanang nak na aman tay manok dito sa ubos nang panganaton niya kay Chiki. Siya ingon na si Gabriel nga, ha? Imo to sagbon si Chiki mga gamay pa man kaayo to siya. Sige lang gud nak palitan natin gagawin lang manok katong nasa sa may eskwelahan ko na color pink, na color blue o color red. Siya sige ma palit ako patis be. Mao na din to. Niyato na din siya si Gabriel sa tindahan. Si Gabriel. Niyato na din ka sa tindahan. Hindi mo ka matubag. Mo niyato na din siya sa tindahan. Nya pando ningon din si Gabriel, ayo, ate, papalit ra ko kuan kanang fish sauce. Mo tiningon din ang tindera. Unsa man ang fish sauce dong? Kulati buko lagi ka te. Kuha man na siya patis. Dong kinsa man kang anak dong. Dito ka papaliton ron. Gusto Gabriel. Mo na balik na pud may nakapalit na din si Gabriel og kuan kaning patis. At pagbalik niya kiningon siya, mama dara ang kuano ang kaning patis mao. Imo na latoon si Shiki. Unya mao na din to pagkahuman gabot din si Gabriel ang patis kay ang anak din si Gabriel. Wa pa di ka naabot Gabriel kanu nilingo man ka. Gabriel. Mo tiniana din ang manok nga. Mo din ala sa Gabriel nga mama na nang patis mama ni ngon si mama na pud nga kanang dong palit daw dito barbecue stick dito dong. Sumo asa man tag barbecue stick mama. Nga di na naikuan dra dong ay naikawayan dra dong. Natagak na di. Unya mo na din to gisugo na pud din si Gabriel para to barbecue stick pero ningon si Gabriel nga mama wala mo ko nakakita og barbecue stick mama oy. Wala man balik dito sa gawas. Na barbecue stick dra mas tong bongbong ma kanay. Maaral ang tamang sa barbecue stick mas sa bongbong. Unya mo na ito niya sukot din yung mama ningon na siya Lorale dayon nga magkit-kit man sa kadungang mga pwede man ta mamit og barbecue stick dira ay wala di baliga dira sa gawas yung ko wala ma ningon na si Gabriel dayon nga kanang wala may baliga sa gawas ma ikaw kunin mo gawas dito ma ikaw kunin pa tog ko sige magpanugo mo to ira din ko ang kamera sige kanang istorya na lang. So mo na ito, ang ending ato kay naluto si Chiki, gimulbulan, gitusa ko barbecue stick, gimong inununan ng manok. Yung mo na ito, so mo na ito, gikuha na ni Gabriel. Kanya, mo na ito, naluto na din ang manok. So bye-bye na. So thank you for watching. Thank you sa pagpapamino sa story.